Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbat sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay niyadto mga kapuyan o nagahatag og nagawasan niyadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3, nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailob ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit.
bantag sa tanan nga nagapaminaw ni ini nga tingog, kini ang inyong higala og igsuon diha sa ngalan sa tungboy nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joy Pilais Valiwald. Mapasalamaton kita kanunay sa tungboy nga Dios sa iyang pagtugot kanato nga makadangat na usab kita nining adlaw. Ug salamat usab sa inyong panahon ug ang Ginoo nahimuot nga nagsud-ong kaninyo sa inyong pagahin og oras ug higayon uban kanako alang sa pagpatalinghog ug pagtuon sa iyang mga pulong ug alang sa paglig-on sa atong pagtuo ug sa pagpangandam sa iyang pagbalik. Dalay ko ng ngalan sa tungboy nga Dios. Ug alang sa tong pagtuon karon ani kita sa sulat ni Apostol Pablo sa 1 Corinto kapitulo 12 bersikulo 12 ngadto sa katapusan 31. Insaktong paggamit sa mga gasa sa balaang espiritu, using spiritual gifts properly. 1 Corinthians chapter 12 verses 12 to 31. Pero sa dili pa kita molusong sa bersikulo 12 sa atong teksto karon didto sa nahiunang mga bersikulo kung inyo nga basahon ang bersikulo 1 ngadto sa 11. Si Apostol Pablo nagpahimang no sa mga taga-Korinto nga kinahanglan mahibalo sila og nga makita nila ang mga nagkalain-lain nga mga gasa sa balaang espiritu nga anaa sa sulod sa iglesia og nga ila kini nga nabatunan ingon nga mga magtotoo kang Kristo. So, ang mga gasa nga gihisgutan ni Apostol Pablo sa bersikulo 1 ngadto sa 11 mao kining siyam ka mga gasa sa balaang espiritu. Ang una, pulong sa kaalam ug pulong sa kahibalo, pagtuo, hiya sa pagpangayo, gahom sa pagbuhat og katingalahan, pagtagna, pag-ila sa mga espiritu, pagsulti og laing pinulungan ug ang ikasiyam, paghubad sa laing pinulungan. Pero labaw sa tanan, gusto ni Apostol Pablo nga ang mga taga-Korinto kinahanglan nga magpasalamat sila o mapasalamaton sila sa kung bisan unsa nga gasa sa balaang espiritu ang ilang nadawat o nabatunan. Dili kay maglalis sila. Ug nga kinahanglan nga walay lugar ang pagtandi-tandi sa ilang mga gasa nga nadawat. Walay lugar ang kasina ug kaibog kung unsa nga gasa ang nadawat sa usa ka igsuon. Ug walay lugar ang pagpasigarbo sa iyang gasa. Walay lugar ang pagtapik-tapik sa isang kaugalingon nga abaga sa kahambog. Ug nga kinahanglan nga walay lugar ang pagreklamo sa kung unsa ang iyang gasa nga nadawat. Kay tungod ni ana, ang balaang espiritu man good ang nagpahiuyon sa kung kinsay angayan nga makabaton sa maong gasa. Ang balaang espiritu mao ang magbuot sa imong gasa nga imong madawat. Dili ka na tungod sa imong abilidad o imong edukasyon o imong hitsura. Ang balaang espiritu ang magbuot kung kinsay kasaligan sa maong gasa. Ug sa diha nga nakadawat na ang kadaghanan, kinahanglan nga magtinabangay ug magyayungay ang tanan alang sa kaayuhan ug sa kalambuan sa iglesia. Ug tungod kay nagkagubot man ang mga magtotoo sa Korinto, mao nga dinhi sa atong teksto sa bersikulo 12 ngadto sa 31 giklaro ni Apostol Pablo nga kinahanglan nga magtinabangay ug magkahiusa ang tanan alang sa paglig-on sa matag usa sulod sa iglesia ug nga mamahimo usab nga panalangin ang maong iglesia ngadto sa uban, ngadto sa gawas nga nagkinahanglan og tabang sa kaluwasan sa ilang mga kalag. Ug mao lagi nga didto sa Korinto sa kasamaang palad ang nahitabo didto nga ang mga Kristohanon sa Korinto nagkagubot sila tungod sa ilang pagkaignorante ug labaw sa tanan mga badlungon. Mga badlungon sila tungod sa ilang garbo nga kuno, mga edukado sila ug adunahan ug mga halangdon kuno sila sa katilingban. Ug sa kasamaang palad,
naagihapon kini mga espirituha sa mga kasimbahanan karon sa atong panahon. Ug mao na lamang nga adunay mga pagbingkilay sulod sa iglesia. Dili maayo paminawon nga ang mga membro sa maong pundok o iglesia wala sila'y panaghiusa, gubot, puro pagbingkilay o puro tandi-tandi sa ilang mga lubog ug unod nun nga kaalam ug kahibalo. Pero ug alang ngadto sa mga tao nga hangtod karon nangita paghihapon sila og hingpit nga iglesia nga ilang kasudlan, ug mao nga ang ilang rason nga dili usa kuno sila mosimba kay namaniid pa kuno sila na hala sige paningkamot kamo sa pagpangita og iglesia nga hingpit jud. So dinhi sa atong teksto sugod sa bersikulo 12 nag-ingon si Apostol Pablo, kay maingon nga ang lawas usa ug may daghan nga mga bahin ug ang tanang mga bahin sa lawas sanglit daghan, usa lamang kalawas, mao man usab si Kristo. Kay ang lawas dili usa ka bahin kundi daghan. Kung mag-ingon ang tiil, kay ako dili kamot, dili ako iya sa lawas. Dili tungod ni ana nga kini dili iya sa lawas. Ug kung mag-ingon ang dalunggan, kay ako dili ang mata, dili ako iya sa lawas. Dili tungod ni ana kung kini dili iya sa lawas. Karon kamo mao ang lawas ni Kristo. Ug ang tagsa-tagsa mga bahin ni ana, mga apostolis ba ang tanan? Mga manalagna ba ang tanan? Mga magtutudlo ba ang tanan? Mga magbubuhat ba sa katingalahan ang tanan? So, kini nga sulat ni Apostol Pablo sa 1 Corinto kapitulo 12, bersikulo 12 ngadto sa 31, parehas kini nga leksyon mahitungod sa anatomiya sa mga parte sa atong lawas. O gigamit kini ni Apostol Pablo ingon nga ehemplo aron nga masabtan jud kung unsa og kinsa kita diha sa sulod sa iglesia. Og pinaagi sa paggamit nini nga ehemplo sa anatomiya sa atong lawas, gipaningkamutan ni Apostol Pablo nga masabtan jud sa mga taga-Korinto ang importansya sa matag membro sulod sa iglesia ug alang usab sa katuyuan nga mahatagan og kalamdag o malamdagan ang ilang pangutok ug pagsabot kung unsay kahimuan sa matag usa sulod sa iglesia. Ug samtang nga ang mga matag usa kanila ang mga magtutuo sa Korinto nakabaton sila og tagsa-tagsa ka mga gasa gikan sa balang espiritu na unsang kahimtang nga nangaotro man hinuon ang ilang mga batasan. Gitugkan man hinuon sila og mga sungay og tunok sa garbo. Anaa kanila ang mga pagtamay sa uban. Kay kuno, dili kuno kaadyo importante ang gasa nga nadawat sa usa ka igsuon sa pagtuo. Ug nga ang idza kunong gasa mas labaw pa kuno sa uban. Mga igsoon kog higala, base sa atong pagtuon karon, ug alang sa atong kasayuran, kinahanglan nga atong hinumduman ug itisok jud kini sa atong mga panumduman nga ang iglesia o simbahan dili atong personal nga panag-iya, dili personal nga kumpanya o negosyo nga bastan lamang nga gusto ta nga mamahimo kitang ilado, magpalabaw-labaw sa uban sa mga kaigsuonan nga murag mga halangdon nga mga langaw. Kay kuno dako kuno ang ilang mga nahatag nga offering. Kitang tanan matag usa ka nato. Bisan unsa pa man kana nga klase sa espirituhanon nga gasa ang imo nga nabatunan, importante ka sa kinatibuk-an sa kahimuan ug kauswagan sa kalihukan sa iglesia ug nga importante usab ako alang sa kahimuan ug importante usab ang uban alang sa kalambuan ug silang tanan, kitang tanan nga nasakop sa maong iglesia. Importante jud ikaw ug ako ug sila ug kamo ug kitang tanan, importante. So wala ni bisan kinsa ang angay nga magpalabaw-labaw sa iyang gasa nga nadawat o nabatunan gikan sa balaang espiritu. Kay ang imong gasa nga gipiyal diha nimo pinagi sa balang espiritu, importante kana aron nga ang akong gasa usab o ang gasa sa uban mamahimong mapuslanon. Naapod uban nga walay kaakuhan nga mutabang sa mga buluhaton sa iglesia, pero
timan kay abtik na sila nga mosimba kung adunay kalihukan sa iglesia nga adunay hikay-hikay sa pagkaon. Tinuod, di ba? Ug sakit pud paminawon. Pananglitan, mag-unsa man ang imong baba kung dili mo tabang ang imong kamot o tiil. Dili ang imong baba makakaon, di ba? Mag-unsa man ang imong mata kung walay mo tabang nga tiil. Magsige ra og lantaw o tan-aw sa layo. Sama sa mga parte sa tong lawas, kitang tanan. Ang tanan nga nagklase-klase nga mga gasa nato, importante ka na sulod sa iglesia. Ug kung ang imong mata gusto jud nga mosulti, unsa man ang kahimuan. O kung ang imong dalunggan gusto jud nga mulakaw, makahimo ba jud nga mulakaw ang imong dalunggan? Dili tanan kanato ang makamao nga mukanta o mutugtog og instrumento. Apan aduna ikaw gasa sa pagtudlo, gamita ka ng imong gasa sa pagtudlo. Ug dili usab tanan nga makamao mo kanta, makamao mo sunglid. Dili buot pasabot nga makamao ka nga mo sunglid kay makamao man ka nga mukanta, dili na tinuod. So ayaw pugsa ang imong kaugalingon sa pagbuhat sa uban nga kalihukan ug dili ka epektibo. Gawas kung mamahimo ka nga epektibo ni ana nga parte pinaagi sa tabang sa balaang espiritu. Ipabuhat ang pagsunglid sa adunay gasa sa pagsunglid aron nga magkatunaid ug hapsay ang panagsimba sa mga magtotoo kay dili mo lihok ang balaang espiritu taliwala sa kagubot. Gawas kung nadihugan ka na sa balaang espiritu, mulihok jud ug manakod ang maong presensya sa balaang espiritu ngadto sa uban. Mas maayo ug anindot usab kung daghan ka og nadawat nga gasa, apan ayaw pugsa ang imong kaugalingon sa pagbuhat sa tanan nga gasa, gawas kung gimanduan ka sa Ginoo. Ang bersikulo 13 nag-ingon, kay kitang tanan gibautismohan diha sa usa ka espiritu aron mausa ka lawas, bisan mga Hudyo kun mga Gresyahanon, bisan mga ulipon kun mga dili ulipon, ug kitang tanan gipainom sa usa ka espiritu. Kini nga tong lawas adunay daghan nga parte, apan usa lamang ang nagdumala niini ug mao ang atong kalag. Sa samang kahimtang ang iglesia adunay daghan nga mga magtotoo sa sulod, apan usa lamang ang nagdumala sa iglesia ug mao kana ang balaang espiritu. Ug mao nga sama sa akong gisulti kaganina nga kinahanglan nga atong hinumduman ug itisok jud ni sa atong mga panumduman nga ang iglesia o simbahan dili atong personal nga panag-iya, dili personal nga pundok o kumpanya o negosyo nga basta lamang nga gusto ta nga magpahawod-hawod sa uban, gusto ta nga mamahimong ilado, magpalabaw-labaw sa uban sa mga kaigsuonan nga murag mga halangdon kay lagi dako kuno ang ilang nahatag nga offering. Wala kitay katakos nga magpatuboy sa atong mga kaugalingon sulod sa iglesia tungod kay ang balaang espiritu ang tag-iya ug siya ang nagpahiluna nga mamugna ang usa ka iglesia uban sa pagpagamit sa kinabuhi sa usa ka tawo nga mao ang ebanghelista o pastor. Ug mao na lamang nga ang balaang espiritu jud ang magbuot kung kinsa ang iyang nakita nga angayan nga hatagan og kapiyalan sa usa ka espirituhanon nga gasa. Nagklase-klase man ang atong kahibalo o edukasyon o kasinatian sa kinabuhi, nagklase-klase ang atong mga talento, apan usa lang kita diha kang Ginoong Hesukristo. Ug tungod niini kinahanglan nga walay lugar ang pagkumpara sa kaugalingon ngadto sa uban. Walay lugar ang pagtamay sa kung unsa ang klase sa gasa ang nadawat sa usa ka igsuon. Hinunua, magtinabangay ang usa ug usa, walay magpasagad. Gibuhat kita sa Dios alang sa iyang katuyuan ug sa iyang mga plano. Apan ang tao, kita, tungod sa atong garbo ug pagkabadlungon, magbuot-buot pud ta sa kung unsay gusto nato nga buhaton sa kinabuhi, basta lamang nga matagbaw ang atong unod ug lawas sa mga butang nga daw nindot tan-awon o nindot bation ug dili ta gusto nga abot antas Ginoo pinaagi sa iyang mga pulong. Ug mao nga ang tao
mutibagbag jud. Dili gusto makabati sa wali sa pastor. Dili gusto nga makabasa sa bersikulo nga muigo sa iyang kaluyahon. Apan, bisan pa ni ana ang plano sa Ginoo mao nga bisan tuod og importante ang gasa sa uban sa mga kaigsunan nga mga magtutuo, dili gihapon sila magmauswagon sa ilang buluhaton gawas sa tabang sa uban nga gasa, sa uban nga mga kaigsuonan sa pagtuo o sa kadaghanan. Magtinabangay jud kitang tanan, ug pinaagi niya na malipay, ug mulihok, ug mugamit nato ang balang espiritu alang sa kahimayaan sa ngalan sa Ginoo. Balik kita sa ehemplo nga gigamit ni Apostol Pablo nga mao ang anatomiya sa atong lawas o mga parte sa lawas. Ang bersikulo 12 ngadto sa 21 naghisgot kini mahitungod sa mga parte sa lawas nga atong makita sa gawas, sama sa kamot, tiil, dalunggan, mata ug uban pa. Apan ang bersikulo 22 ngadto sa 23 ang gihisgutan dinhi mao ang parte sa atong lawas nga dili nato makita. Ug mao kini sila ang kasing-kasing, ang atong baga, atay, ug uban pa. Kini nga mga parte sa sulod sa atong lawas nga dili nato makita sa gawas, ug kung ikumpara nato sa mga parte sa lawas nga atong makita sa gawas, sama sa atong kamot, tiil, mata ug uban pa, kining kasing-kasing, kining atong atay, kining atong baga, mga huyang kini sila og nga lisod na kung madaot o masakit ni sila, di ba? Kaya og kung masakit ang kasing-kasing o baga ba hinuon, ang tanang parte sa lawas magludya, di ba? Bisan tuod og dili sila nato makita, importante ni sila alang sa tanan nga parte sa atong lawas. Sa samang kahimtang nga adunay pipila ka mga membro sa iglesia nga bisan og dili sila nato makita sa stage o dili sila nato makita sa pulpito, apan kanunay sila nga nagampo alang sa kalambuan sa iglesia, nagampo sila alang sa pastor, kanunay sila nga andam alang sa tanan nga mga kaigsuonan sa pagtuo, nagampo sila alang kanimo ug kanako. Ug ang uban kanila, sila kadto ang mga nagtrabaho sa pag-repair sa mga guba-guba sa iglesia, sa building, sila kadtong tagahinlo, tagahikay sa mga galamiton aron nga naay magamit og hapsay, limpyo og nindot ang atong panagsimba. Og tuara sila kanunay naghulat og namaniid sa mga gikinahanglan sa iglesia, tagahipos sa imong kalat. Og kini nga trabaho nila musugot mo og sa dili, mao kini sila ang pinaka-importante og halangdon sulod sa iglesia. Mao kini sila ang gitawag nga mga parte sa lawas sa bersikulo 22 ug 23, mga parte sa lawas nga dili nato makita sa gawas, apan sila ang pinaka-importante sa iglesia. Ug naay uban nga basta kay na pastor na kuno sila, magpahalang doon na kunuhay sila. Naapod uban nga wala makasabot kung unsa ka ng pulong nga pastor. Dili pwede matawag nga pastor ang usa ka tawo og kung walay gidumala o walay giatiman nga mga kalag. Dili tungod kay nakagraduate na sa Bible school o sa seminary pwede na tawagon nga pastor. Dili ka na insakto. Ang pastor, bot pasabot, magbalantay sa karnero, magbalantay sa mga kalag, mga magtutuo diha kang Kristo. So kanang mga lakwatsero nga kuno pastor ang tawag nila nga magsige lang og suroy-suroy sa mga kasimbahanan, dili na sila pastor. Ang ilang binuhatan ka na sama sa usa ka lobo nga naghulat og oportunidad nga makapahimulos sa kaayo sa mga kaigsuonan sa maong iglesia, og nga naghulat sila og kung adunay pa nagbingkilay sulod sa iglesia og dihang tungura nga muhatag kunuhay na sila og mga panambagon, ug pinaagi sa ilang mga panambagon dihang tungura nga mabahin ang maong iglesia.
Maigsoon ko higala sama sa mga panambago ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga-Korinto kinahanglan nga magtinabangay ang usa ug usa sulod sa iglesia, likayan ang pagtandi-tandi, pagpasigarbo ug pagtamay sa uban aron nga malikayan ang pagbingkilay ug aron nga ang mga lubo nga naghulat ug naglibot-libot nga mao ang yawa dili makasamok sa iglesia. Hinunoa sa kanunay, pinaagi sa atong tagsa-tagsa ka mga gasa sulod sa iglesia nga mao ang lawas ni Kristo. Ituboy nato ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo alang lamang sa iyang kahimayaan. Dalaygon ang ngalan sa atong buhay nga Dios. Magampo kita. Salamat Amahan nga langit nun. Salamat sa oportunidad nga nahisakop kami sa lawas diha sa imong anak nga si Ginoong Hesukristo. Ug salamat bala ang Espiritu sa mga gasa nga imong gipaambit sa matag usa ka namo. Ug natabangi usab kami nga magamit namo ang mga gasa sumala sa imong katuyuan ug kabubuton. Ug himua kami nga epektibo sa among mga buluhaton. Ug tudloi kami sa saktong pamatasan sa sulod sa iglesia ug maingon man ngadto sa gawas. Dalaygon sa kanunay ang imong ngalan Ginoong Hesukristo. Ang imong ngalan lamang mahimaya. Amen ug amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in his wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of his glory. Mga kaigalaan o mga kaigsuran, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado, kung hain kita niini nga nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center sa Agustin Tomas Opo sa Dirlete. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga muduol alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espiritu anon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang nga ato nang nasinati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga nakaninyo sa mga butang nga gikinahanglan nga atong mabatunan dinhi sa atong gitanon nga kinabuhi. Maayong buntag kanina. Just turn your eyes upon Jesus. Look